Daylin, unsa man ganay ka matrabaho? Unsa man ang trabaho, aday? Sud sa bahay guday, naamagod ko'y kailangan ng itag katabang. Asa man sad? Sa Dumaguete, Unya, pila may sweldo, ano? 6K day. Sure day ba? Laki! Unya unsa man, matrabaho ka? Sige day, trabaho ko. Uy, ayaw ko pa naghiri, ana. Kung gusto kang manarabaho at tupananghid sa imong amahan, ayaw na ako. Ipanangit lang kung papa, ma. Ikay pananghid, kami manarabaho. Ay, naunsa mo din eh, ha? Nakasaba man, oh. Ay anak ni mo ay manarabaho ko no siya. Oh, asama ko ka manarbaho, Linlin. Sa Dumaguete pa. Tabangan man ko sa ko amiga nga makasud og trabaho. Kay may kailaman siya nga nangitag-katabang. Uy, musuod kag pagkakatabang? Opa. Uy, mutrabaho ka og bahay nga hilabihan naman imong tapulana. Di magani ka manghugas sa imong plato din eh, sa imong gikanan. Nagsalig na magani ka sa imong inahan. Ilahi man ang naisweldo pa. Kay makugihan ng gitaan na. Unya, dinis ato, wa may sweldo pa, Eh, be. mutubag pag yun ay. Pa, sige na pa ha. Manarbaho na ko pa kay kapoy kisig pundo din sa ato, uy. Ay, yaon sa manday, musugot ka nga manarbaho ng imong anak. Ay, ikay desisyon kay amahan man ka. Nahala, sige. Trabaho ay. Salamat pa. Maayo na lang gani kinisugot yun sa papa nimo, manarbaho ka. Na, partisod akong hangyo day, uy. Pero maayo na lang kinisugot mong gyud. Maulagi. Ay, day, lain po yung ato ba? Unsa man na mahimo na kong amo, buutan na? Mga maayo kay na silang tao day uy. Unsa man, dago na nila mga anak? Wa pa na sila anak day uy. Ay, mga batanon pa din na sila? Oo. Sa akong paminaw, marag bago pa na silang naninyo. Ah, Unya, sabot ha. Igo na ka na akong ihatod dito. Nya, malakaw dayon ko kay napasabi ako'y trabaho. okay na day. Unsa ka dito'y imong tangan? Linlin, ma'am. Di ay. Ay, ako sa di ay si Romana. Love, bulagkal ako ha? Oh, may kauban blag ka din eh. Isa man eh. Ay, love, mo ni ang gikuha na ko nga katabang, si Linlin. Ay, Lin, akong bana Lin, si Jaime. Mayong buntag, sir. Oo. Ayaw lang pag-share na ko. Oh. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Ay, kalain pod kun dili ko mutahod, uy. Amo biya ka na ko. Ayaw lang pag-share na ko kay dili ko ganahan. Kuya na lang. Sige, kuya. Lin, pwede na sab na mag-ate ka na ako. Salamat, ate, kuya. Salamat in taon kay nakatunong kong amo nga buutan. Magtarong lagi ko sa kong trabaho. Aring magdugay ko din eh. Aliw ko sa tubig, Len. Di ara kuya, oh. Bayo kay misugot ang imong uyab nga manarbaho ka. Wa pa mong gugoy uyab, kuya. Atik, Tinuod bitaw. kagwapa nimo. Nawa kay uyab. Tinuod lagi, kuya. Wa pa gugoy uyab. Mo ba? Ay, kung litaw pa lang ko, no? Pamuyaban kita ka. Oh, kuya Jaime. Di arang imong sweldo, Len, 8,000 na. Uy, sobra man ni kuya. 6,000 na maghawak kong buwan din eh. Bayo ang kakamotabaho ko, do buutan sa ka. Baga, 8,000 lang akong isweldo nimo. Oh, Pero, ay nagsaba ni ate nimo. Nga, 8,000 lang akong gihatag nimo. ha? Len, Te? inigmata ni kuya ni mo ba kung mangutan na gani na ako? Ina nga, milakaw ko sa'yo kay na ako yung meeting, ha? Sige, te. Unya, ikaw dali andaman sa pamahaw ni kuya ni mo. Okay, te. Pero si ate nimo? Tao-tao na, kuya. Kaon na, kuya. Ako naman giandam ang imong pamahaw.
May pag ikaw na lang ang akong asawa na. Kuya Jaime. Kuya, Lynn, gigunitan mo kukunin mo. I love you. Sa una ko palang pagkakita ni mo, sa una palang ganahan ako ni mo. Katong bago ka pang iabot din eh. Ha? So talaga rin. Kipuhato na akong tanan nga malipay ka, uban ako. Imo kong himuong kabit. Wa ko'y kugma sa akong asawa. Napugos lang ko sa pagpakigminyo niya. Unsa? Umasugta lang ko. Ha? Ato lang ko nang ihilom ko ng atong relasyon. Sorry, kuya. Pero dili ko masugot sa imong gusto. Lynn, Dili mahimong magdugay ko din eh. Kinahadlo kong may buhaton unya ang dili maayo si Kuya Jaime na ako. Uy, nga nung mapahawa ka man din ni Len, huwag ka makauwi na mo? Okay naman, te. Buotan naman mo. Ganahan mo kung motiwas og eskwela, tikod. Maong mapauli ko sa amo. Mao pa. O na, sige, di ka paggan sa imong desisyon. Salamat, te. Nga nabalik din sa amo. Ay, naunsa man yung taon ko eh. Giminga mo ninuon ko ni Kuya Jaime. Len, ang dagis na nag-imong trabaho di habi. Di nagita di mo. Kisa maningita na ako. kumusta? Kuya Jaime? Jaime na lang. Ayaw na lang kuya. Ano naabot magkadinis amo? Tungod sa guma. Wa ko may matang siya diyan. Ipawa ka sa amo nga. Wa gagani magpahibaw. Namingaw na ko ni Mulit. Minyo in taon ka, uy. Buwag namin ni Romana. Unsa? Ulit tinuod. Nakibuwag ko niya. Kaya pisag kung saan wag iko'y gugma niya. Napugos ko sa pagpapiminyo niya. Tungod sa mga ginikanan. Jaime, Huwag nakita ko lang ang babae nga matuod na akong gigugma. Huwag ka na mau ikaw. Usbo na ako sa pagsulti ni mo. I love you ka. I love you. May mukha ni mo dawato ng akong guma. ang tinuod. May pagtanaw man sad ko nimo. Pero ako nang gipugan akong kagalingan kay may asawa pa ya ka. Huwag karoon kay buwag naman misa akong asawa. Bahay mo na ko ni mong sugton. Sige na lang, uy. Salamat, Lynn. I love you. I love you too, Jaime. Wa ko magdahom nga kami badi ay ni Jaime ang magadayon. Sa pagkakaroon, 2 years na nga nag-ipon. Og wasad siya mausap. Pinangga gihapon ko niya. Dili na lang ko utob. Og daghang salamat sa patagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga hikalang kaagi ni Linlin nga taga-Tanhay Negros Oriental uban sa awit ngayon kapangayo awit nga nagulahan Adore You. Gibahatan ng duwas sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Persila Reganas. Kamakasab mga higala mga sukin ti paminaw pinasingkasing kong gadapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakabit. Yadro sa lang ni ining talumanon, handimanan sa sakabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. I love you, Kuni. Tony, Mo ni tinood kon. Love ti ka. May chance ka ako. bitaw ton. Nga namulimod man ko.
Ang tinuod, nakagusto man sad ko nimo. Nga sa ato pa, uyab na ta. O, Tony, ako na kang gisugot. Salamat ko ni. Sure, uy. Uyab naman ni Kuni. O, ligi, bay Peter. Uyab na ning kuni. Yaya ko na mo. Gisugot mo kaniya. Oh, nga naman di. Ay, na, daghan ka na ng uyab ng babihan na, uy. Pero wa niya sugta. Ikurgi naswertihan. Mau ba? Ay, gikaluyan lang yung taon, bay. Ton, sunod tuig ba, mag-college naman ta. Asa di ka mo eskwela? Wa pa ko mahibaw ko ni. Mag-agad pa ko nilang mamagpapa. O, ikaw, asam ka mo eskwela? Dinira sa ato. Total, may college naman din Mayon taog. Anher ko pa eskwelahon ng college ni Papa. Aron magkakuyog lagi hapon takon. Maugit ton. Aram magkakita gihapon ta ba? May bawaan naman niya ni kung asa ko pa eskwelahon ni Papa. Unsa pa? Sa Cebu City ko Musquilag College? Mao na dong, adto ka dito mo eskwela. O adto ka na puyo silang angkol ala nimo ha. Kay siya may magasto nimo. Kung ani na lang day ko sa ato pa Musquila pa. Eh, pasinisya na gid ka dong. Wag yung taong way kagasto nimo. Naibaw bitaw ka nga ang pagpangumaog, ang pagpamuhir og mahayop ang ako gisaligan. Ya, nagapay mga manghod nga nag-eskwela. Pero kaya ang pagasto nimo eh. Pa, Sabot na si angkol mo alan nga siya ang magasto nimo sa college. mao ba pa? Oh, pangandam lang uya ha. Kay ihatod ka sila ha. Kanang wapay klase aron magatabang-tabang sa mga trabahoon silang bahay. O pa? Uy, kun mauna, magkalagyo ita ini. Mao gini may tabo kun. Kay wa magoy ikagastos Papa na ko gud. Maong adto lang ko puyo sa kong uyuan. Kay siya may eskwela na ko. Basig mangita kaglain dito ha. Uy, di gina mahitabo no. Kay love ta kay ka. Bantay bitaw. O lagi. Promise na ako nimo. Tawagi ba yagit ko? Ay kabla ka. Kay pwedeng ka na akong tawagan. Amping dito ha. Ikaw sana. Amping din eh. Ug pabutang akong pagbalik ko ni. Recorded by Radio Mo TV. Unsa ba ka to ni? Gusto gid ka nga mo eskwela? O uncle. Mabitaw nga nisugot ko nga pag-ingon ni Papa na ako nga ikaw mo gasto na ko. Kay gusto gid kong makahuman sa college school. Sige. Kung kay gusto ka magigha nga magkahuman sa pag-eskwela, magsabot ta. O unsa man uncle? Kinahanglan nga mutabang ka din sa lihok sa bahay. Dili ka maglaag-laag. Kung huwag klase, pauli na yun. Kaya naidagang trabaho din sa bahay. Tabangi ang imong iyaan din eh. Kaya na pa yung mga bata nga timanonon. O uncle. Kung labaw sa tanan, dili ka pwede nga mag-uyab-uyab. O, Kung mahibaw gani ko nga mag-uyab-uyab ka, undang ka diretso. uncle. Stricto sa ning uyuan ako da. Pero sige lang. Antuson ko lang ni. Ang importante nga makahuman ko sa college. Mag-amping lang di ko nga di may baw si uncle nga may uyab ko. Okay na. Di ako rin sa eskwelahan. Ako sad, di ako sa eskwelahan karon. Storya lang yung tagpasabtan ha. Kay busy pagit ko. Okay karon. Bye. Panguhaan na to ni. Unsa na auntie? Wa ka makailagon sana. Mga bulingon. Ambot na kayo pasabot ba kung unsaon ko ni. Panglabihin na kay Sabado man ron. Wa may klase. Ha? Ako yung manglaba ining tanan ti? Kinsa pa man dilain?
Ayaw pagbalibad ha, Tony. Hinumdumi. Gipa-eskwela ka sa imong uyuan. Gigastuhan ka. Maong kinahanglan kang mulihok din hisabay. Oh, kinuo ko. Paamin ako, te. Sige na. Pagdali na gilis diha, Tony, kaya nagpaabot imong hugasan. Oh, kinuo ko. Nanggahi naman yung mga mumhon ng plato eh. Huwag mo ginini. Pumuli nila. Kapuya kayo ko. Kapti kayo ko gikan sa eskulahan. Nag-abot ako din eh. Naidaghang trabaho nun. Ay, makaya pa bakahan ako ni. Kadagang text na kunin ako. Akong tawagan, be. Nauwi to si Uncle. Ngayon na wag paman ka. Wala lang utak ka manawa. Sorry kay ko na. Busy kay ko, good. Kay naamugod ko trabaho unon inigabot na ko dris bay. So, kibaw ka ni mo eh. Nasangin na lang na ni mo. Ing nahinoon nga may lain na ka. Lo, wa taon, uy. Usam ka kuni. Ang ko na lang good. Nga may lain na kang uyab diha. Oh, kuni. Ay, nasuko naman tingnan ito sa kunin ako. Wala naman mo reply sa akong mga message. Kung tawagan sa, di ko sa mutubag. Paita eh. Ay, si Bay Peter na nga nanuwag. Hello, Bay Peter. Basta? Basta? Okay na bay, busy in town sa eskwela. Nagbuwag na di mo ni Cody ba? Ha? Wa man. Sure eh. Wa bito may magbuwag. Nga naman eh. Oh, na may lang uyab si Cody ba? Oh, usa? Sorry, Ton. Ganong gimumligi buhat na ako kunin. Ang. Wala kay panahon na po, good. Pero bitong busy. Dili ka makahatag na ko bisag gamay na time. Kung naibaw pa lang ka kung unsa kapait nga akong kahimtang dre kon. Kapoy tangon kay ko eh. Kay gikan sa eskwelahan, dagang kay trabahon din nagpaabot na ko sa bahay. Ug naglikay sa ko nga di may baw si angkol nga may uyab ko kay iya kong paundangon. Mao gani nga nagigbuwag ko nimo. Kay layo kayo ka na ko. O dili ka makahatag og time na ko kay busy kayo ka. Nya. Di abay nang uyab na ako diri nga permi na ko ikauban. Oh, kuni. Bisag uyab na Ton. Naginahanglan gyapon og atensyon gikan nimo. Pagkatiman. Og mao ni wa nimo ni kahatag na ko. Mao kalimti na lang ko. Kay kalimtan tasab ka. Kuni. Tayo man ay magkakalayo. At dadalhin Igo na lang ko sa pagpatuo sa akong mga luha nga gibuwagan ko ni Kuni. Kung ban sa among panagbuwag, ni-focus na lang ko sa akong pag-eskwela. Hangtod nga nakahuman ko ug nakakita ko mayong trabaho. Kani mo Kuni, kung nawati ka man karon, manghinaot ko nga maayo ra ang imong kahimtang. Dinhi nang ikutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga ikalang kaagi ni Tony nga taga Barilis, Cebu uban sa awit ngayang kapangayo. Awit nga nakalaan, Promise Me. Janice. Pagkabuwag kita. Nadugay malagi ka dong. Dakang customer dayo eh. Ibawa ka naman ini akong trabaho. Dili may bawaan. O kalit lagdas mag ang mga magpatupi. Usahay po, dwa. Mausad. Kaon na. Kamu di ay. Human mo taon si Junjun, uy. Asa ba Junjun?
Natuog na kay sayo biyang iyang klase ugma. Maniho lang diha ha. Naitinuwa nga isda diha. Derek, yan niyo ba si Janice kaniya? Ha? Ano siya? Oh, kuan, napakon siya doon. Mubalik na kuno to siya. Oh. Derek, Oh. Saan ba? wa ka makonsensya sa hindi buhat bay. Saan man? Ay, nalang pabangbuang ko diya. Kay parehas ng laki bay. Ibaw ko nga uyab ng Janice, huwag may nakabuang ninyo. Ay, ba't buhat ang istorya diha? Pwede ba ka mapriso, ana? Pastila niyo, mulimod pa mo yun kay. Gusto man, gusto kag ebidensya? Ha? Kung sa may ebidensya ni mo, Bi. Gusto gila kag ebidensya eh. Kaya ka dito, ha? Okay niyo, kinsan ba yun eh? Ha? Kaklaro ka ng motor na nimo? Niya si Janice ang angkas? Nawa? Ka ni mo, eh. Pitkan man ka ni mo. Maong ay na lang lagi paglimod. Kaya na ako ebidensya nimo. Yan, di ako. Oh. Kaklaro ka ng niliko mo sa motel, oh. Ting katraidor ni mo, eh. Mao gani nga niingon ko nimo nga ayaw na laglimod, ha? Ay, baka nga bitaw, eh. Pila lagi kayo na may nahitabo lang naman ni Janice. Aw, ana ba? Do, ay ito papambuang diya tabi ni Chris, ha? Si Manibawan. Na, patay gid ko ini. Kabla ka daw eh. Amigo ba ta? Laban na tagi ka. Pero, tambag ba? Pag-amping sa tao, nga di ka masakpan ni Chris. Kay putlan niya kasi mo, ha? Nagutang ka. I love you too. Naunsa ka, uy. Nanghupaw ka man, God. Okay, kapura ko. Pangga. Tao-tao na magkita nga nagpauyab. Oga, pila na sa kayo nga minitabo na to. Magminiyo na lang ta. Ha? Naunsa ka, uy. Ako ratan mong good ka. Dila di ka ganahan makigminiyo na ako. Kuan. Makigminyo man pero dili pa karon. Wa pa ba ko'y tinigom? Oh. Sige lang, kay kung makatigom na niya ko. Pagminyo ta. Aska, yung saon na ninuron kung mabugos na gina siyang makigminyo ni mo, ha? Problema bitaw ko ba, eh? Sultihin na lang na siya, bay, nga may kaipon ka. Di mo, eh. Oh, ano man ko no? Nadutlan ako ni Janice, ba, eh? O, sakitan ko kung nawa siya na ako. Oh, bay Eric. Recorded by Radio Mo TV. Ingaw kayo ang chaperon. Niya, taglabad ni akong ulo, mao nga pauli lang ko. Ang saman, mukhaon na ka kayo, karanta lang ka. Ayaw ra dayo, busog ko. Mo pahuway sa ko kay kapoy ako lawas. Unsa na makang oras aron? Nindot sa kong pamidaw nga nakatugo, eh. Asa itong cellphone ako? Masig may text si Janice na ako nga ako kabantay. Asa ito na ako mabutang? Kinibay mo gipangita, Rick? Oh, naman ni mo akong cellphone. Bibili, bilang. Kay basig may text nga ako amigo. Oh, nabitaw yung text ni mo. Janice ang pangan. Oh, ha? Nanawag ka ng Janice og nangita ni mo. Imo ni siyang uyab. Oh, Chris. Nanong imo maning gibuhat ako, Rick? Unsa ba akong saan ni mo? Nagbinuo ang mga kanako. Nagtinarong manod ako sa kong pagkatao. Unya ano nakahimo pa makas pagpangitaglain, ha? Oh, Day, pasilo ako, Day. Natintal ako. Hataga di kang higayon, ha? Buwagin ang Janice. O kung dili ka di ka makahimos pagbiya niya, ako'y mubiya. Og danon ako ang atong anak. Chris.
Dili, sakit na kayo, ha? Sakit na kayo. Salbahis ka! Huwagin ka mo sulti nga biniho ni kag dakong may anak pagyod ka! Gusto ba? Huwag ko matugan nimo sa tinuod tungod kay huwag ko nimo. Hilihigog ma! Ayoko patuhuan, Arikoy! Inya hinoon gawa kabutong anak ko sa tinuod kay gusto kag laing putahe! Timing kayo nga sa akong pagpanawag ng imong asawa may nakatubag! Dili na ko sa asawa. Kaya wala pa may makasal. Bisa na! May anak yapon mo! O gusto may plano ni Maron? Bata pa yung taon ko eh. Makakita pa kong tarong nga lalaki. Dili parehas ni mo nga may tag-iya na. Mahimo ra magud nga atong nang ipadayon gyapon og atong relasyon. Ato lang itago. Pagitag babae nga musugot ang imong gusto. O siguro tayo kang mauna ko ni mo. Judis. Nang magkaruhay ta, makigbuhag ko ni mo. Og ayaw gid paghilabot sa kong kinabuhi. Og ikaw, at imanang imong asawang anak. Ayaw sige panguyab. Judis. Parang kailan lang mahal ako nang makilala ka. Buhay ko'y Mura kong datukan sa akong nabati gikan ni Janice. So kada itong hitabuha, wala naging ko mukontak pa niya. Nagpasalamat ang nasab ko, nagipasaylo ko ni Chris sa akong gibuhat. Sa pagkakaroon, ni-focus na ko sa akong pamilya. O sa mga lalaki nga naminaw karon, ayaw ninyo sunda ang akong gibuhat kung dili mo gusto nga mabungkag ang inyong pagpuyo. Dini na lang kutob, salamat sa pagtagadinig akong suwatampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao katumay galang kaagi ni Eric nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayong kitangayo, awit ginagalan, sana dalawa ang puso ko. Ang maong kaagi gibuhatan ng duwa sa radyo ni Ricky Persuelo galing o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Sana ba ni si Arnold, uy? Ganina naman ko nagpaabot diri sa mall. O pamangyapon maabot. Ay, salamat ka na nawag na gitawan. Hello? Asa naman yung taon ka, uy? Hello, Lynn. Sorry kayo. Naku, importante lang ginakaw. Kung nagdali ko, mga nga ko magkapalibaw dahil ni mo. Ano yun sa man? Wari pa ka, dili na. Murag, dili na kyan. Sorry kayo. Mao ba? Kamayo ba ni mo sa? Ikaw may nangagdaog laag sa mall kay gusto kang malingaw kay broken-hearted ka? Unya karon ikaw may mangindyan ako? Sorry na, good. Atay kisa kong chance karon. Hindi na kay good news ni mo. Nagtuon taga sa inyo. Hindi ka weekend, okay? Bala ka. Day, relax lang sa. Marag init ra kay kag-o. Makalagot manggod. Magpauban na lang gani siya kay nasakitan siya sa babae nga iyang nagustuhan. Unya karon indyanon ko niya. Sa kadagan og tawo nga iyang indyanon ako pa gyud. Nga mao ron tay naa-permis panahon nga magmaoy siya. Day, Magpakabuang magud siya ng bayhan na good. Elaine, girl. Klaro na kaayo ka. Wala man kag nagsalos. Unsa? Unsa na orasa? Pero pagyapon ko itog. Ay. Nakasamok sa sa kung una ang gisulti sa kong amika da. Ano man dituod no nga? Ingon ato man akong reaksyon. Nanigikit ka ako. Kung mao, sa ato pa, nakagusto na di ko ni Arnold. Bahala eh. Kapoy siguro ang hunaan niya. Ipiyong na lang ganyan akong maayo akong mga mata.
Sorry na ba? Okay ra lagi. Okay ra ko no. Nga, mag-out kay gaw. Okay na. Saman, okay na? Okay na ka? Plastic ayo. Be happy for me na lang, be. Please. Kaya nga no? Kay kami na ni Sarah. Unsa? Oh, abi man akong nasi uyab. Kung may hinungdan nga nagmaoy ka, di ba? Oo. Pero buwag naman sila. Huwag yan akong gisugot na yun. Ha? Uy, kuya wagod. Ana day na? Mag-upang buwag sugot dayon sa lain? Sure kang love ng iya diha nimo? Uy, Ellen, please. Suportahin na lang taon ko, God. Arnold, nahibaw man gyud kang suportado ti ka sa tanang butang. Pero kung masakitan ra ka anak niya, o bahala ka. Basta kay gisultihan na ti ka. Ug wa ko'y pagkuwang nimo. Ellen. Ang kunon man ako sa kagalingon o dili. Pero, klaro na kaayo para na ako ang tinuod akong gibati. Na-in love na gyud ko ni Arnold. Kasakit sa tukan. Tagay ta. Ano good? Sakit ta. Sakit lagi kayo. Ano man? Pila ka buwan na ako na nagiluom. Pero gibuag ako ni Sarah. Sila pa nagyapon sa iyong uyab. Mauuan ako makagwanta sa kasakit. Ug ako sa gibuagan. Bawa na lagi na akong giingon nimo. Gahi mo ko kikag-o. Yan ang magsige mo kagukod anang babae nga way gusto nimo. Hangtod ka no sa amang ka magpakabuang. Ha, Arnold? Recorded by Radio Mo TV. Basta, naalang ka. Ayaw ko biyahe ha. Kano sa amang ko ni biya nimo. Dili na mahitabo, Arnold. Bisagod sa'y mahitabo, naaragyo ko sa imong kiliran. Tilan, mo ding hayag na kay ng naong mo kay buwag na day si Arnold ug niyang uyab. Ha? Ay sus, pagurya-gurya pagyud ka. Nakailan ako nimo. Og nagkabasa na ko sa imong mga lihok. Pa, Basta nga ako lang naka. Ayaw pasag di imong kaugalingon nga madrain na lang ka kay imo nang gihatag niya ang tanan. Pagbilin sa imong kaugalingon, anak. o pa. Naibaw sa ko nga amiko rami. Diha ra kutob. Ellen, thank you ha. Tungod di mo, malipayon na kay ko karon. Sa panahon nga magkinalan ko ka istorya, kauban, ikaw ang naapirmi. Basig nalimot ka nga nisaad ko nimo nga dili ti kabiyaan. Wala nga dako kay kong pasalamat nimo. Wa ko mahibaw. Unsa akong bahaton kung mawa ka. Arnold, Ay, bugo agin ako eh. Bugo kay ko nga wag ko maka-realize ini. Nga sige ko gukod sa babae nga way gusto na ko. Ug wa ko magtan-aw nimo nga narakanunay para nako. Pero ang pangutana, nakagusto ka ba sabka na ako, Ellen? dili pa ba day klaro, Arnold? Oh, nakagusto sa ko nimo. Kumo ka na. Pwede ba tikang mahimong girlfriend? Seryoso? Oh, Ellen. Seryoso ko nimo.
Sige. Yes! Wow! Good for you! Thank you. Unta magmalipayon mo, day. Morgan ay wish na ko for you. Pure happiness ra gyud. Paspasa sa dagan sa adlaw, no? Anniversary naman din nato next week. Next week na de? Oh. Ayaw kong ina nga nalimot ka. Sus, kamera ka ng butanga para akong timanan. By the way, mo sayo ko og ulion niya. Dungan tag dinner? Uy, hala. Di ba ko pwede makakuha ni mo kay manglakaw mi sa akong pamilya? Wa pa kay plano nga ipaila-ila ko nimo sa imong ginikanan. Doon naman, nangita pa kong timing. Pero ayaw lang sa ko pressure ha. Bahin anak. Ko alam, puno-puno lang na sa unahon-unahon. Sige. Daligid ako makontak si Arnold. Wala lagi ko makasabot, ani. Kami natuod ni Arnold pero cold kayo siya na ako. Wala ko makasabot ko nun si angay na kong batiwan. Basig wa pa na siya makamove on siyang ex. Ha? Basi na-overwhelmed lang siya sa imo presence. Pero wa gid siya ma-in love nimo. Og naka-realize siya ana mawa siya gana nimo. Day, Ako pa nimo no, storyahi siya. Aron matubag na imong mga pangutana. Ha? Unsa yun ang pangutanan ni mo, Ilin? sultihi ko tinuod, Arnold. In love pa ba kasi mong ex? Maungin yun ini mong tataran ako? Kaysa tinuod lang? Gikapoy na sa baya ko. Gihatag na ko tanang pagsabot diha nimo. Gihatag na ko ang tanan nimo pero karon nahutdan ako, Arnold. Nasayop ka. Wala kong gusto sa kong ex. Nahadlok lang ko nga muhatag sa tanan. Kunya igor ako masakitan. Sorry, Elaine. Di mahal pagit ko nimo. Mahal gid ka. Mahal gid ka. Pero nahadlok ko. Mitalaw ko. O gikapoy na sad ko. Undago din na to, Arnold. Elaine, ayoko ng buhata. Please. Di na ko kaya nga mawa ka. Unta giampingan ko nimo. Unta maski palabaw nimo imong pagmahal na ako kaysa sa imong talaw. Sorry, Arnold. Pero panahon na sad nga ako na sa kaugaligon ako una-unaon. Elaine. Bisag mahal pa kayo na to ang tao. Pero kung mahutda na kita, musurrender na giday ta. Nidaog gid ang akong utok kumpara sa akong kasing-kasing. Maong firm na gid akong desisyon nga mobiya niya. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Ma'am, biyaan kita imini mo. Nak, naaman si Papa nimo. Usapasad na si Ate Julie nimo, akong igagaw. Nisugot na siya nga anhin na siya mo puyo uban ninyo. Samtang wa ko, siya una mo atiman ninyo, nak. Diba, Julie? O, Timur na.
Jenny, ayaw ka balaka. Sugod karon, anin ako po yung uban ninyo. So, dili na ka magmingaw kay naa namang kay kaduwa permi. Ay, kanong mular ka pa mangyod kagawas pa? Pwede ra mangyod unta nga anhin na lang ka dinhi. Maglalis na ba sa tabahin, ani? Dili pa igo ang kita dinhi. Tulo na kabuok ang atong mga anak. Og pulos na ng eskwela. Ingna na lang yun, nga dili ka makontento tuhod kay ambisyosa ka. Oh, asa naman sad ka? Mula-la na sad ka, ha? Asa ka, oy? Ano pa ka, Aloy? Ay pagbuot ako. Di na baka ko magkahilabot ni mo. Ala ka na, oy. Pag-iyahay ta. Ma. Pasagdi tong amahan ninyo, eh. Maulian na to. Timirna, dili gid uyon si Kuya Homer nga mular ka kaskawas? Dili gid, Jolie. Pero wa say mahimo tungod kay buhaton ko ni para sa kong mga anak. Dili pa mo makasabot na ako sa pagkakaroon. Pero puhon kung mainahan na mo, parehas na ako. Buhaton sa ninyo ang tanan para unya sa inyong mga anak. Nak, Jenny, ikaw na bahala sa mong mga manghod, ha? Sigurado ka nga dili ka magpatod sa airport. Ayaw na. Nakasiguro kong maghinilakay raw niya ta dito kung muhatod pa mo na ako. Ma. Jenny, anak. Ikaw may akong saligan sa buong mga manghod. Love ka, ayaw mo ni mama, anak. Pag-amping mo din, ha? Oo, Ma. Og Julie, ikaw na'y bahala sa imong mga pag-umangkon. O, ate. Buntag naman di ay. Mabangon ako ba kay magluto ko. May eskwela para pamisa ko mga manghod. Good morning, Jenny! Nakaluto na ko para sa tong pamahaw. Pamukawa na lang mo mga manghod aron makaligo na mo. Oh, abi na ko gwa pa'y luto ti kay magluto unta ko pa dong. Okay na tanan, uy. Nandam na sad nako ang inyong baon para sa eskwelahan. Imong mga manghod na lang mo'y atiman na kay ako na'y bahala din sa kusina. Thank you, te. Mau ba? Buutan kay si Ate Julie ni mo? Oo. Bisag giningaw ka ni Mama. Okay ra kay na aman sa Ate Julie. Mararaman sa namo siyag Mama. Anya, pwede pa ginako siya ikaduha. Mau ba? Ya, pilang di edad anang Ate Julie ni mo? 16 years old. Magawangar siya na kog 3 years. Ti Julie, nag-unsa di ka? Wa lang. Nag-makeup lang. Nakapalit man kog lipstick sa unahan, maong ako ning gisuwayan karon. Gusto ka? Ha? Dili lang ko ti, uy. Dili pa ko pwede, ana. Bata pa man ko. Oh, hinoon sad. Pero bata pa man sad ka ti, diba? Mag-makeup na day ka? Julie, ato na lang ko maghuwat ni mo sa gawas, ha? Manglakaw mo ni Papa, ti? Recorded by Radio Mo TV. Oh, Jenny. Mali ka diha. Ikaw na'y bahala sa iyong mga manghod, ha? Kay mangumpramid si Ate Julie ni mo. Okay pa. Asa naman is Papa, uy? Ingon siya kay kuhaon ko niya din sa eskwelahan. Wa pa malaki siya din eh. Kanina na ako nagpaabot.
Dili na lang ko magkuwat niya, uy. Maglakaw na lang kong sugod para pauli. Hayag pamansad. Si Papa mo na nagkaon sa karinderya. Diyos unahan. Pa? Oh, Jenny? Ni ara man nag-itay ka din eh. Ingon ka kay kuhaon ko ni mo sa skulahan. Niyara mong order ng isda, oh. Oh. Jenny? Te Jolie? Nag-uban di mo, Papa? Oo. Kay kukuan ka lang na ami gipalit para sa bahay. Dali, kaon dali. Dili lang ko pa. Muulit na lang ko kay at timanon ko pa tong mga manghod na ko. Nga naman ni silang Papa ka, Ti Jolie. Sige naman lang kuyog. Nasayop lang unta ko sa kong pagtuo. Pumutay ka ni mo. Ikaw, uy. Ayaw pala biglang pa. Tingalig makamatang mga bata. Narabe sila tapad na to, ha? Ayaw lagi pang Ginoo ko. Naiba akong doon na may relasyon ni Papa at Ti Jolie. Oh, Jenny? Dili ka makadinain ako. Naiba akong uyabog si Papa. Kung dili ka gani mo nung isumbong ti kang mama. Jenny? Jenny! Pa? Balik ka! Pa, Aray! Kung sa'yo isulti ni mo, Jolie? Ha? Uy! Suway nagsumbong si mama, ha? Suway sumbong! Mahinay kang gitu ka! Pa! Para na ko, no? Di sa tingali mayong nga musulti ka sa imong mama. Labi na kay siyarang usa dito. Tingali unyag makaunaw na sa di mao. Unsa? Nak, kumusta? Okay na, ma. Ikaw? Kimingaw na intaon kaayo ninyo mga anak. Sorry, ma. Oh, ganun nagsorry ka man, ha? Ang kinahanglan maka magpalayo para namo. Jenny, anak. Mahal ta mo. Ug buhaton ko gid ang tanan para ninyo. Alang sa maayo ninyong kaugmaon. I love you, ma. I love you too, anak. Gusto man akong sultihan si mama sa tinuod, pero dili ko makahimo. Tungod kay naglikay ko nga basin unsaon niya ay mabuhat. Labi na kay siyarang usa sa laing nasod. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga hikalang kaagi ni Jenny nga taga Calatrava, Negros Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regalahan, iingatan ka.